Mga Muslim sa tibuok kalibutan magpuasa sulod sa usa ka bulan. Mao ba? Ang Ramadan mao ang ikasiyam nga bulan sa Islamic lunar calendar. Kini usa ka balaang bulan nga gitahod pinaagi sa pagpuasa, pagampo, paghinulsol ug paghatag og limos. Ang pagsugod sa Ramadan nagdepende sa pagpakita sa crescent moon o agbag-ong bulan. Karong tuiga, gilauman nga makasugod kini sa Pebrero 18 o 19. Apan posible nga magkalahi ang pitsa depende sa nasod o desisyon sa Islamic authorities. Sunod sa Ramadan, ang mga Muslim magpuasa gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop niini. Dili sila mukaon, dili sila moinom. Ang paghunong sa puasa sa pagsalop sa adlaw gitawag og iftar. Sa wala pa musubang ang adlaw, mukaon sila og suor aron andam sa tibuok adlaw nga pagpuasa. Ang pagpuasa usa ka 5 ka haligi sa Islam. Gihimo kini aron mapalalom ang pagtuo, makakaton og disiplina sa kaugalingon, pagpasalamat sa mga panalangin ug masabtan ang kahintang sa mga kabus ug gigutom. Apan dili lang pagpuasa ang tumong sa Ramadan. Panahon usab kini sa mas daghang pag-ampo sa moske, pagbasa sa Quran ug paghatag og tabang sa mga nahinahanglan, sama sa paghatag o pagkaon o pag-organisa og libre nga mga iftar sa komunidad. Aduna usab sila'y exemption. Ang mga masakiton o ang nibiyahe mamahimong dili magpuasa apan kinahanglan nila kini bayran sa laing adlaw. Human sa Ramadan, sa pagtapos sa bulan sa pagpuasa, gisaulog ang Eid al-Fitr, usa ka dakong kasaulugan alang sa mga Muslim. Ug karong tuiga, posible nga magsugod ang Ramadan halos parehas sa Ash Wednesday sa mga Katoliko. Usa ka talagsaong higayon diin duha ka relihiyon naghisgot sa pagpuasa, paghinulsol ug pagpalalom sa pagtuo sa pareha nga panahon. Mao ba?